Hello, mayong adlaw sa tanan. So, diri na punta sa ato ang public reading nasa Romans chapter 6 na tanong. Basahon nato. Roma chapter 6 o kapitulo 6, versikulo 1 to 23. Sige. Busa unsa may atong ikasulti karon. Magpadayon ba kita sa pagpakasala apan modugang ang grasya sa Dios? Dili gayud. Kay mahitungod sa pagpakasala patay na kita, busa unsaon man nato pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato naiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod nini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab angay magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay kung hiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, may usa-usab kita kaniya diha sa banhawon na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita ang atong daan og makasasala nga pagkatawo gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini og dili na kita maulipon sa sala. Kaya wala na'y gahom ang sala ngadto sa tawo nga patay na. Excuse. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw og dili na gayud siya mamatay pag-usab ug ang kamatayon wala na'y gahom ibabaw kaniya. Ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala makausa alang sa tanang panahon ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isip ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios hiniusa kang Kristo Jesus. Busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala kay dili naman kamo ilalom sa balaod kundi ilalom sa grasya sa Dios. Verse 15, karon unsa man magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod kundi ilalom na sa grasya sa Dios? Dili gayud. Nasayran ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung magpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug moresulta kini sa kamatayon. Kung magbatinumanon kamo sa Dios, moresulta kini sa inyong pagkamatarong. Apan salamat sa Dios kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala, karon sa kinasing-kasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulun-an nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala og nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang gigamit ko ang inyong ingyanong mga pulong. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaw-ay og daotan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa mga balaan nga katuyuan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw ninyo? Kamatayon ra gayud ang sangputanan. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mo ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kaya ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon.
apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Amen. Praise God.